James, Oh, Tatsuki. Unsa man ang gibuhat mo diha? Ako ni gawan-hawanan, Tatsuki. Grabe naman ani samok sa sagingan eh. Daghan kay Nga naman, pobre lang dai gihapon ka? Ah, oo, natural nga ako sa may makadato sa ato, Tatsuki eh. Taong kay ako. Sultian na lang ka sa kuna kabuot ron. Naa ko'y duha ka auto. Naa ko'y balay nga two stories. Naa ko'y Ducati nga motor. Naa ko'y Inmax. Naa ko'y paabangan sa syudad balay, boarding house. Nya ikaw, nana lang gyapon ang imong trabaho? Ngay saba dia, Tatsuki eh. Kanang imo mga butang, Tatsuki, di na madas langit. Unsa naman sa noon ang katarungan na ni James, eh, dili na mao nga katarungan eh. Kinsa man nag-ingon nga magpalit og butang para dadon nato sa langit? Di ba way nag-ingon ana? Oo nga gyud noon, pero di man na nimo madagod. Be, pangutanon di ka. Kani imo jacket. Pinalit ni nimo. Oh, pinalit. Pagpalit nimo dito, unsa may mag-ingon? Oh, gipalit ra niya isulob. Nagpalit ka kay gamiton nimo mintas buhi pa ka. Kanay mo sinilas. Nagpalit kag sinilas kay gamiton nimo diri sa kalibutan. Wag gyud ka naingon dito nga, "Ma'am, papalitan gyud kog sinilas, ma'am, kay dadon ako sa langit." Di ba wala? Ingon ka, "Papalitan ko sinilas, ma'am, kay ako sinilas, ma'am, nabuslot na. Gamiton ako diri sa kalibutan." Ana na siya. Nagpalit og butang kay gamiton nato diri sa kalibutan. Wa ta moingon nga nagpalit og butang kay dadon to sa langit. Sayop nga katarungan. Sa man ano, James eh, di na mao. Oo, sakto gyud eh. Di na mao. Paningkamot nga makapalit og butang diri sa kalibutan kay aron magamit nato diri sa kalibutan. Oo, dili man gyud na madano. Di oy. Sakto gyud ang imo di ay. Taon ka oy. Nya kani ako ka pobre. Adi sa din ako mada didto. Aw, di man ba ka pobre? Nindot man gyapon na siya. Pero mas nindot gyud diri sa kalibutan nga naatay arang-arang ta pagkabutang. Naatay ikabilin sa mga anak unya puhon kung mawagtang na ta diri. Muna yung Mao sakto di nga ay. mindset. Mabitong wa kay ko naning kamot kay na ko nga di ra man gyud mada didto. Di lagi mada. Ah, Pila ka buok anak nimo? Unom ra man. Unom ra. Oh. O limang ka anak. Paningkamot. Parag mawatas kalibutan. Naka ikabilin sa mga anak. Sa pulyuta, sa tiyanan, balay. Di kay, kini may ibilin sa mga anak. Ikaw mo ni. Oo, di no. Ah, magpalit lang sa kunyag ra kung Maningkamot ta ako ibilin. nga para ang kalisod nga atong naagian dili maagian sa itong mga anak. Inana na siya ang mindset nato diri sa kalibutan. Sus, wag ko nagdahom tats ko Oh. ang ako. Walang gyud ko na malit kay biyan ra man gud. Nya nakasabot na ka. Oh, nakasabot na gyud mo. Oh, sige nya mo sa ko. Oh, sige tats ko. Iwasan lang sa ng trabaho ni Bria. Agoy. Samtaw na nga mindset oy. Di magpalit og butang kay di madas langit.